Hi guys, yung bantang ni yung tanan. Ako na po ni si Universe. Nga, jacket ko kay grabing tugnawa dari. Tugnaw kadyo, maglay nagahang kanang opera basta. Tugnaw kadyo kanang kuan panahon. Nang jacket ko, yung mga pagmata na guys, yun sinanay. Karami sa juha na nilang nagtabi. Sa juha kadyo sila ng mata, doon na nagitabi na. Kami na naman dari, nang ka, mingaw. Diya sunod lang, uli na po Cebu. Sabot na sila kamingaw. Sila na naman po dahil mabilin. Tabi ba sila? Kanilang itang tabian. Balan ka. Wala mahulugi mo pag ginuhod karon. Na, lagi ko ano mo lagi. Nana mo yung bangko. Sa Johan na ng gitabi. Sa mga kawayan tayo, dito tayo, na may kawayan tayo. Ngotag lang yung libay. Morning, Nay. Morning. Gamang nanay sa Johan na Gitog na nili. lagi ka, nagjakit. Itong na nagjakit ko kay basta bugnaw ka sa panon. Kaya agang opera murag Ngat-ngat. Mag-uwan, mag-ngat-ngat ko no. mag-uwan, magngat-ngat po. Bugnaw ka sa panahon. Magngat-ngat. Mangitam kita. Lapok man. Mangitam kita ka ng utano na kuan. Sa man. Mag-atang kong isda na rin kayo. May busahay sa jog dugay mo na ugday nga. Alas 5 pa gani. Among ngita na kag nangka alas 5 pa sa buntag. Klaro na yun. At kailang mida na magkikita nga isa ka. Nako na mida. Lagi yung labi kayo mo, nagsanay panong kita na oh. Tara, pugag sundang. Pangsungkit po. Pugag sundang ka. Pag dilapok lagi magbutas mo. Ngarap pang kajamog. Kung saan ko itong init na, may ginamon kayo. Tara na ganita, pugag sundang. Dito sa bandiya. Kasi kay lapok man ang ana. Masik ka sa banta niya. Asa yung mangwalay ka na? Sa korporasyon na sa tunanay. Atang imo sungkit. Andan to lagi magsubay. Tara mo ito sundan na. Hindi magsubay sa kasang ana. Kasi una lang si Jan. Pag sinilas og ligo na yun na kayo, inigpilit to niya na. Magbutas din. Kasi mo Ha? mo, Magbutas ka. Nade butas. Kay di mo ni mo Bugat man. Babo tani gibutas na pagduna na di ba kilid kay di man kuma. Di man kuma, di ka tawaligi din kay na may hawi, may kuwan. Lid ni ani. Kay magsayras ka na ba kilid ako paguna na da ako nang maguna na na, di butas ko. Kay di maligid. Di maligid kay na may ano mi din pagong ni magsayras kay. O kanirang soton. Panda. Wala mo bisa ko boto dari. Morning panda mo ban ka panda? Sponsor ng tatay na mga sili. Tapata. Naman yung sponsor ng mga bukas. Dali sa may tagi dyan ikaw. Bakit na on? Di, si Kapili ka pangami na kay katong naglako-lako sa una ka sila. Oo. Sponsor nila. Ito muna to gamit ni Hilin. Na mainit na day ka na sa dyan na makadahig panilhig. May hindi ko naman kuwag. Si tatay na to pa. Wala mata naman dahil ko na. Ako'y butas. Yari ko yung mo doon. Ba, ito po. Dahil karera ko na eh. Kanira. Ligkon mo na eh, pangkuhan mo na eh. Sumtagi. Bay, sa kukul kay habol rin sundang. Naman day kondaan ni balbas pusa. Kana mo Kaniya tambo man ni UTI. Pangkuhan. Marilo man ang yata. Ha? Tambo ako ng puna. Tambo bitaw ng UTI? Tambal. Kaning dahon himuwa na Pagkana ng rin tubig. magtanong tabi. Gamay man nakaadyo na. Dari ka na, dari ka Hilin. Asang? O, kaya di tagaan ng Marilo. Ato na ila ati Rubik na mga adyo kay basi pangadyoan tag permit sa barko magdadatag mga tanim. Hindi asang pada ako nagbugas. Magdamig bagas mong pinagaling. Kasi yung padala. Pada akong tunin doon. Dalan ko na nato. Buwang na, lisod na kita sa tambag, maglok na butag bukas. Ikat pa kung pinagaling na ba ito? Mong pinagaling. Ilag mga doon, ang tamba ito sa bag. Atong itungtong des bag pa sa atang sanina. Itungtong dagto. Isa, Iya pa una. ito na Philippine. Kini nga batos mama nga dali ko bagong pinagaling na bugas. Ay, natong tigulang ito. Ning bitos mama. Sa baka raman. Wala may lain dalon. Sa baka Ata raman. na lamang sa bakan. Jawa na mo'y bugas. Da. May usok ka sa Katutong gikaw na gabi eh. Katong gabi eh. mga tugidik ang gabi eh. Hindi, basa-basa lang. Pag doon ka mo mong doon yung baskasan ka na pa may kuha ni ahang. Hindi basa-basa na ka na Natutong dadon makatilaw si mamag bagong pinagaling. Ay, kubagod ko sa isapaw. Kuhan. Ito sa Philippine. Dahil sa kubagod na madamo. Diya sa bakan ralaman. Hindi suru-suru yung dito kay init ba? Magpainit ta.
Panda. Grabe yung panda. Dari baki ako naguna dan di semua nawa matiwas. Grabe kamunggay ang lamia ka yung kamunggay eh. Grabe kamunggay ang lamia ka yung tanawon. Injo hanumana nang dundo nagkadulit. Tuwid na. Sabi na tanong ng kamunggay. Ang lubanan nilang Dahil luba. labayo man. Kaya malagi ito gani hanggang microphone. Wadang mo. Na ginseng tambo mo pa ng ginseng na ino. Diyan humuwan. Muwan o ka ng bino. Nay ka sunod dali humog tanduway. Niinam siya. Inam pagka. Harapat mo ako inyong ko sa isod. Dali na pa kirbog na ni Adlaw. Pasilang tasadlaw. Tingag ng kuwan. Titi. La City na. Di pa inamahal. Si Ren sa tawag daron? Sirin. Si Ren? Ako lari. Mo ni ilako-lako mo untag sakit ang. Sakto dyan na nga ni kabuntag na magkuhan-kuhan ka. Karong exercise na iba. Mamay ipon sa doktor lakaw-lakaw ko na po. Mulakaw-lakaw kang mabuntag. Silig-silig. Tapos pandar, dyan ka pinangga ni Diyos nanay sa panda. Sige, sige, sunod-sunod. Asos nanay to Tagbuan ko nang doon. Nakailan, nas panda na mo. Kasi naman may garayari. At ka bang, dito na to. Haman. Nas ilang sida ng Royce. Nalitos ka bang? Lamia ka jog silang sa adlaw. Exercise man po nanay, magingana ka kada buntag nay. Lagi. Buhaton sa lumuntan. Sira ito man sa paglampas. Adya laman ito subos kay labong, bisig na ihas. Kan basa mo na. Ha? Adlaw. Dali na pa, rapasun dyan nga dugay man. Dugas at mga kapamahaw kay mga sagagato. Ha? Di panad po. Di papanad muntam. Pero sa'yo na laman mo magpan. Wa man ko magdi mo kumkapan. Si Tiraman na kay ganahan sa pan. O si tatay ka nagpan. Paris o kape. Wa na karon muntag gatas sa dyan inyo mo wa mo kumkapan. Pati dundun na rin mo kada kukuan ang broccoli lubok. Tatay, madtumi. Unja. Kaya mo pa sa bumbilya di man kan anag. Ano mo tayo sa kwarta? Matangan ko ni Jagsaga dito sa likod. Kaya grabe ko nung kangit-ngit. Ikaw na may diha may sugadan sa unagi. Tang-tang man kay. Kapungil. Sige ko nang istalaran samtang nga di pa may mobalik. Gani ato lang, tara makang giwat. Ay, likod. Ha? At ubusan di ko lang. Lagi pa daw nga to sa pasak. Oh, na may dandahan na. Labong lagi dan nang nay. Hinta. Tungod bas dubi. Karas tung dangan nang kilid. Di ubos ni babudan nga na dan ang laktod dala babudya. Nang padong dadto. Tikang-tikang gud mo kaya may basak. Magpainit ta. May basak. Wala may basak. Lapo. Muwak nagkuhan no, banda. Lami ka jug buwak. Ang bandang ginseng pod lami pog buwak. Nay dan sa buda na. Pagdaglada, maturok dito ni. Magdako nay. Ya. Anjara ay nagpadong may mularga. Bulag puter na. Kaya ang tanom kay tambo ba dyan Nay ni. dang nanagdahan na kami bani ko sara ni kapuno. Nanaghan. Kaya dang liso, bulag tiw na maturok. Muterok, magdako dana. Manjaring ito na bring. Waday ratagi. Ay, ito no. Diri na tagi oh. Ngani. Painit ron din. Ngayon ko na to. Nanay. Pasyo, mabunga. Ho pa namungag pasyon no. Pabunga mo. Buwa naman yung bunga. Nagpasyon. Ho pa man namungag pasyon. Masignan ni bunga wala man makit. Diha. Diha na. Ha? Dito. Agyan ang sa una. Asa day kuno dapit ang butong. Ito ah. Ha kana. Oo, nga taligay di ba? Nga diha, Tumagi kaya.
Di lagi na dihagi, dihara lagi. Kaya mo ko ikaw yung una ay isa ikaw kay tuloy ko sa kumusubay. Dahil na itong agyanan sa una. Dara. Mo man ni. Nilimutan sa kanisa. Shoot ako na sa butas lakan sigo guys, wala ko magbutas. Butas dito. Ano ka masuot? Asa? Tignan yung hastri. Awa, hindi ta ko kimba. Kay Kimba. Agray. Naghanang ko na, tangkong. Namira ba nagisa ng tangkong? Nga tangkong. Kinsa ning kuan. Ha? Kitchen ni Pedro ni. Saban ta ni. Doy, mga taranig tangkong anja ka nagisa ta. Namo to igyanan sa una diri. Sorry, galay nga naman ko. Naghanang tangkong pa, oh. Lunga ta niya. Magisa tag kangkong be. Lunga ta nagbalik na to. Asam na. Makalakaw kay Kori. Pabuta ko be. Taka mo sigsubay na kanal mo na. Diri di ay. Diri pwede diri. Tanawa. Asam di ko na di ay. Ay nako. Pabutas ako kay maligid ako nagdala ra ako cellphone. Uy, Para makapilagod pag tagligid o pagkasuway. ang bitaw cellphone ligid gini ron. Eh. Tayo ko niya mo ganito. Pero man may mabalintong. Nung may tanom lagi yung humay be. Tanom na be. Kana siya oh. Sabnan ka. Lahanang kangkong, oh. Nan ka nga nila to sinjulo. Nagbutas lagi yung taka. Di. Walang suot ka diyang mga kuwan. Di ko na play has dia. Nay kuwan na bagong tinagod. Nga ni pa, itagod pa. Dali, akang kuwan makailaka. Dari lagi taagis ubos. Naman ka diya magsigig lantaw. Mo ni kuwan pa tagod. Kani, mo ni humayan kani. Yang man, Di pa rin humay di ay. Minang kani nang nagastagas na ni panglaro to ni. Diya itanam. Mo na tumamunga. Ang mo din gibantayan og kuan ay gitangan og plastic. Tuktukon man is madya, manok. Punid ako kay Dari tagi oh. Na kun Ani mi sa una maglangoy-langoy mao ni among himo og swimming pool. Magpapalit ra ba kung tos na ang broksol. Nanay? Nanay kasi tagi ubo. Ano may mga isda dali sa una. Ning gamay na dako man ni sa una. Apel pa siguro ni sa una. Napuno nagyuta. Mapuno juta. Narita. Di ta kasuot di. Ay dara nay nagdagag may diri sa ubos. Asa? Ito matutupi lalong ni. Labitin ni. Loko. Asa may mong makuha diha. Kanang nay kuha na. Kani nagbaro ba kana? Kana. Di ako bi, kaya ako Ora masamad ka. kaya nagbuta ko. Buta. Ako bi, away salig ka mo masing ko. Nabibi. Masamad ka unya. Ay masamad. Mas masamad ka pa kay di ka anad. Hala ka. Saka. Linag ako. Pura. Tabi kay ko ano mga lagi-wili mapitan ka diha. Wah, Labud. labod di be? Hmm. Lah, kung di ba makamatay na be? Labud na. Ano kamatay? Ano kamatay? Kamatay gimong kanon.
Be, ginang ako lagi kay dali ra ko makasaka. Ay, sige saba niya. Hindi kasaka, hindi lagi kakadaog yung lawas, kasaka pa. Ako pa imuhang punhon. Ano to? Ano Be ako be. Sus Ginoo ko pa. Tay, kato lagi putlo na ako. Ako gani be. Oh, naramanday na. Amo ning imong kuan guys, kuhit ni nanay dito sa ay hadyan kay nagijang ay kuhit dito orang kaluoy. Ari ko. Ang taas sarapod. Ayo kay napoy balak ka ni. Sungkit ako to magtaod kong kurinti. Ay nakuha ng sanga kay kanara mo'y pangkuhit. Dapat ka ng gamay ra bukas mo kini kon. Ay dapit ra sa tumoy ang ijang himuon kuhit. Na nadapit mo gikabtan yan sus tumoy. Ayaw ako ning dalo ako ning tangtangon nga inani ra. Kaya niya ra tangtangon kay mo ni pang ana sa sinampay ba. Kanang gamay adyo nang kuan kay bugat huwi puno mo si kuhit nga dako ang kuhit. Dara dapit sa mga kubtan tapos dapit sa tumoy. Dai sa ma'am. Unyar na to putlon ng mga sanga ini. Masukod na nato. Sige pa sa tumoy pa. Ana. Gamay ra man nagijang kuhit ka ng gamay man. May nasigaan ra. Kasi pwede na kayo paghinina oh. Kana diha. Tara. Anyaran ako ni kuanong putlon. Hey. Nakuha na may kuan guys, kawajan. Himuan na mas nanay o kuhit na itong ilang magkuhit-kuhit madal ng ilahang kuan ni nagmagahihay dito dyan na siya gihimo datong kuhit. Luoy man kaadyo. Ala ka. Kana ra. Sige kag saka dito, dali na. Adyo pang masundutan na mo nang gikuan-kuan magsundutan na nga to ang kuan. Nek lang ka diha. Para mo gumukaw. Dari rata sa dari talatay. Oh. Una. Nagana ka jung kuan mo ni mong panganon sa una sa gagmay pa mi. Binabahinog. Unsa na? Unsa na be? Katong gitawag ng mangkuan sa una. Magisaltag kang Ano? kulit ang wabe. Wa pay hinog. Kangkong? Di ba kani o maman ni among panganon sa una. Pangwag kangkong biba katong karon be lamay. Kaya balik na punta dito. Kani di pwede. Labunga man. Yo. Hindi ako yun na, kaya ako'y nagbutas. Muna, niningan ka dani mo agi. Magluk mo ka kay labong. Hala. Hala rang lamiag patulang nanay. Hawarag patula. Hawara pa o. Dako ni pero kuan pa ni. Wala na. Tabong. Kuha ah. Namin ta magdasi buno. Kuha ba? Adyo. Jow, dako na kayo. Imo kuhaon jadi di man magutan. Alamang ka. Napa dito nang gibitay. No ko ra daghana ka adyo bunga, ang lami no? Padari oh. No nang gibitay. Jahay lamang pangumbitay. Watay. Nandiyan ang udto magutan ta dani butangan na tagmiswa. Wala tay ulam na gulay ron. Mato pa man taglungsod. Nandiyan mo palit tagmiswa kay taning lutuon. Butangan na tagmiswa. Dito mga tol ni be. Katuw. Ay sabi. Ligo ka. Nagkamanihan ni Tiri.
Ani harbiso ni mo hang mani karon ter. Nila makaglaglag diha sa Valencia eh. Naguli ni mo, wa na ni mo hang mani. Harbiso ni na ang dado Cebu. Pila ka buok? Nagmaning terrier ang katambok. Lima ra? Oh. Di mo mukaon. Ako wala kaon. Pakuluan ba? Pakuluan. Piligok na sa. Wani okra, gipangwa na na tagahapon. Nay nagi na suno ko to. Wa lagi kaya tanan ipangwa gahapon. Mana? Manghuara tang jada ng lajak atong dadon sila guli na to Cebu. Labing lamia ka juk silang sa adlaw. Oh. Paningat lagi gahang kuan si mod lami ka juk sila nga sa adlaw da guys kon taong. Manghuha mi dari. Ngano man Cebu? Tulong ang pagkita. Abot ko ba? Grabe nang namatay. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Oo. Hala. Nagang namatay. Karon sa tay. Gahapon, gabi man siguro, gahapon. Okay, December man tingkon man. Ano, jaway, pati tag-iisa. Hala. Hala. Natunog po nga bahay ba? Na. Asa na dapit pa sa Lapu-Lapu? Oh, ila ka man dana. Nuudag ko. Hala luoy lamang mga tao. Nakakaya sa itong kapante, nakadaga nagpasalipod sa laing bahay. Na. Grabe updated just tatay sa mga balita. Nuuday. Tag-iisa. Dato na ba siguro na no? Oh, nga dagko naman silang kwantay. Kanang area niya, ila na po ang kapamilya ng bahay. Luya naman. Magpapasko hinuon wa. Tawag bana na apin. Malas yo. Ina gina na. Kwanto nila. Karon gibalita. I-vlog na inyong trabaho na again. Habit tong gi-vlog nag-video bitaw ko. I-vlog niyo pag Corinthian na dahil sura niya mo. Sakto na gro ni panong Sukdan to nimong ijang gibuhat. bubura kay to, magyangod mo jamay na kay. Yan na ra ba? Dire Ayaw. lang sakto niyo. Ato na dito putdi. Isukod sa dito. Agari. Pasalamat na ikon sa kuwan niyo ng mga rin. Di niya maarin sa mga kuwan ba eh. Agkuan, kanang Kalibangan. Sidya. Mana mo tuma, tira. Itong pag-instalar sa kuryente sa una. Diya po to. Malagi. Wala doon. Mga kuwan, kanang pultahan. Itong batangan na ni Jaglak gahapon. Nagripo humana. Malagi po. Suga na lamas likod mo ijang instalaran karon. Malaki po na kayo kuyag na mga kuwan. Kung kita man ang tao no. Kaya kangit-ngit ko nun. Diya kunong may mga kasikas ba. Pwede ninyo pasugaan. Kaya ngit-ngita mas likod. Daga ng tao. Tingnan maghup-hup ba. Uso na rabarog akyat bahay. Malagi. Ngit-ngit ka dyan ang likod. Ano, sa likod magtago-tago. Kaya ngit-ngit man. Pero mabutangan na nagsuga. Hindi na makatago-tago. Kaya ningin ba dyan na nga sahay ko no. Agiro. Mangisaba. Mara ko nung nai. Magtago-tagong tao. Naglibod-libod. Aris ako dari kay maglapo ako daring taong. Lagi na mo. Na may ginamos. May daghang ginamos dito sa Kabul, gikas Valencia. Ako nagda. Tapos lian na rin ko ang tao nga sa rilapuan. Lagi na mo sa Cebu. Nay daghang ginamos sa Cebu pero Lagi. laig lami katong naig gagmay nga isda siya nga dana. Tugnos. Sa ring lapuan. Yeah, guys. Isukod. Ipot na nimo. Na guys mo na ilang ko ano ya dyan diha mukit kuhit. Diyan na kinuhit na pangkuhit ni na irang kaluoy.
Mana gijang pangkuhit, si Jaray nagimuhimo, gamo bura. Magkuan pa siya, Uro may ko ka. magangad-gangad. May kay ligol kay kawayan. Sa ring habon ring ang buta kay Lamay jud pagbuta sa uton kay di magbulingit imong tiil. Pamigtang kang napuan. Love you.